Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod niini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban na ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog madag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Niya na usab ang tulumanon, lamdag sa kahitasan. Uban gyapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Nangandoy man gyud ta og maayong panggobyerno, maayong pagdumala, pero ngano nga dili ta mangandoy og maayo nga eleksyon. Unsa may buot nato ipasabot? Sa atong eleksyon, ato mangyong gitinguha nga magkapili gyud ta og maayo para ang mahimong mga lideres sa atong katilingban, mamahimo nila nga maayo nila pagdumala ang atong katilingban. Pero ang atong mga pamaagi dili maayo. So unsao man nato pagkabot ni anang maayo nga panggobyerno o maayo nga pagdumala kung dili nato tarungon ang ato mismo nga pag-eleksyon o pagpiniliay. Kung atong hinumduman, atong yung tarungon ang atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Yan naman, pananglit. Kung atong ihulagway pagbalik ang nahitabo ba sa relasyon sa Dios ug sa tao, sa dihang ang relasyon sa Dios ug sa tao maayo pa, maayo pod ang dagan sa kinabuhi sa tao. Ato yung sugdon, no? Katong nahitabo ni Adan ug Eva. Relasyon sa unang tao ug sa Dios. Sa wala pa nagpakasala ang unang tao, Adan ug Eva. Doon na bagoy maayo nga nahitabo
sa relasyon sa Dios og sa iyang binuhat nga mao ang tao? Wala. Maayo. Kanus araman nakabaton og dili maayo. Sa dihang nagpakasala o wala musubay ang tao sa unsay instruksyon o mando sa Dios ngadto sa tao. Ingon na arapod kung atong kwintahon nga gusto ta og maayo nga pangagamhanan, maayo nga pagdumala sa atong mga lideres sa atong katilingban, apan dili man nato ayuhon ang ato mismo nga eleksyon o piniliay. So unsa man nato pagkabot niya ng atong gitinguha nga mamaayo ang panggobyerno kung dili nato sugdan mismo diha sa giunsa nato pagpiniliay o pag-eleksyon. Mo bitaw nga diha sa napulo ka sugo usa sa mando diha sa Dios giingon, honor your father and your mother. But tahuron ang ginikanan na ang labawng ginikanan mao ang Dios. Then kana pod sa atong pamilya, ang atong ginikanan sa pamilya kinahanglan tahuron sa mga anak. Og ang mga ginikanan kinsa man po nga ginikanan ang ilang hangdon nga ilang tahuron, siyempre ang labaw nila nga mao ang Dios. Og ang Dios na ama po siya gipili nga silbing mga amahan o lideres diri sa kalibutan. Buot ipasabot nga ang mga ginikanan po sa pamilya kinahanglan muila o mutahod aning mga ginikanan nga gipangpili sa Dios nga didto ta magpakisayod kinsa man na sila. Amo na atong mga lideri sa atong simbahan mo bitawng tawgon natog father atong pari. Kaya nang atong labawng pari diri sa kalibutan Santo Papa o Holy Father. Ngano man na kay mo na ipatahod ang ilang pagdumala, labaw sa nga tanan ang ilang mga gitudlo nga gikan sa Dios kana mga moral values, mga moral law sa atong simbahan, di ba? So mao na ang giya nga ato sang respetuhan, ato sang sundon kanang unsay mga instruction nato sa mga amahan sa atong pagtuo. Mao na nga wa ba mo matinga nganong ang atong tinuhang Katoliko, Father magyo itawag nato sa atong leader sa atong pagtuo. Ngano man, kay kanagong pagdumala sa atong mga kaparian, gahulagway na sa pagmando sa Dios kanang ilang katungdanan. Mo bitaw pod nga pahinumdum pod sa atong mga kaparian nga dili pod sila musimang sa ilang tahas, kay kanang ilang katungdanan gahulagway na sa pagkalabawng katungdanan nga iya sa Dios nga mao nang pagka-amahan sa langit. Mao na nga amahan ang atong itawag sa atong lideri sa pagtuo ug diapod sa small unit sa nga grupo nga mao nang pamilya, amahan pod gihapon ang itawag nato sa leader sa pamilya. Ngano man na kay gusto na lagi sa Dios nga ang pagmando niya nga labawng amahan mo reflect o makita po diha sa leader niya diri sa kalibutan. Sa mao na ba, kuan ra siya ba o networking ba, no? Nga ang labawng sundo na ang Dios, then diri sa yuta kinsa may iyang labaw diri sa pagtuo sa iyang kingharian mao nang Santo Papa. Di ba? O dayon na po yung mga subheads mo na mga obispo, hantod down to the priests. O puros na amahan, pero na mas labaw. Ang pinakalabaw yun katong tuwas langit nga amahan, ang Dios. Di ba? Then dire, Santo Papa, dayon gaalaw man po siya mga organisasyon nga tawhanon mo na mga gobyerno, mo na mga presidente. Amahan gyapon na, di ba? Bisag kanang gobernador, amahan gyapon na. Amahan sa lungsod, sa probinsya, o mao na. Nga unta, nganong amahan magyud ang atong ititle kay basta leader gani amahan magyud na.
Di ba? Pangulo. Ang labang modelo ang Dios. Dayon dire pag padala sa Dios iyang bugdong anak nga si Kristo, maputoy labawng pangulo, chief shepherd. Diya sa Isaiah 9:6 sige tawag po dog walay katapusang amahan, prinsipe sa pagkigdait. Ngano man yun na para sundo nato ng maong otoridad. So, diha makita na nato, no? Mailan na nato og asa ta na sayop. Yan naman. Ang atong simbahan, gipanguluhan sa mga amahan, nga mo na itong mga kaparian, sa atong Santo Papa, pinaka-chief nga amahan, diri sa yuta, sa gingherian sa Dios. Doon naman ay mga pagtulunan, no? Lahi po nun ang ilang pagkatawhanon, kaysa ilang pagkatawhanon, mamahimong masayo po na sila. Pero sa ilang katungdanan, then manudlo sila og mga pagtulunan nga iya sa Dios mao nang lamdag sa Espiritu Santo. Sigurado magyunta nga naa magyud lamdag sa Espiritu Santo. Nahinomdom mo nga katong si Kristo nga diri pa sa siyuta. So wa pa gyud siya mubalik dito sa langit katong namatay siya, nabanhaw ni balik sa langit. Iya man yung gipangayo ang Espiritu Santo. Di ba? Ingon siyang mangayo ako og laing manlalaban. Nga naman. Kaya ang manlalaban, parehas po niya nga dili masayop di as pagpanudlo. Okay, kung biyaan ta niya diri nga walay manlalaban nga parehas niyang dili masayop, mao na nga wala tay kasayuran. So unsa angay na tong buhaton diri sa kalibutan. Maayo man ang Ginoo. So sa diyang ingon siya nga mahimo na nako akong tahas, mubalik man ko sa langit, na kinahanglan na ay magpabilin diri o na ay parehas nako diri nga mugiya sa katawhan nako diri sa yuta, para mahibalo sila unsay angay buhaton diri sa kalibutan. Nga masunod ang kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Naana sa Juan 14, di ba? Katong niingon si Kristo nga mangayo ako laing manlalaban. Ug mao na ang Espiritu Santo, kay ang trabaho anang Espiritu Santo mao man ni ang mugiya sa iyang simbahan diri sa yuta. Mao nang makasalig ta sa mga pagtulunan nga naa sa simbahan, no? Dili na mga personalan. Ako ginang klarohon ninyo kay ang uban gud pod dili mosalig sa simbahan tungod anang mga dili maayo pod nga nahitabo sulod sa simbahan kanang mga personalan sa mga pari ba, no? Kanang mga kasaypanan sa ato mga pari, kanang mga abuso sa ato mga kaparian. Mo man na ilang lantawon na murag malahap ba nga pag-ingog simbahan huna-hunaon dayon niya nga oy mga pare tao ra na masayop makasa gihapon. Ayaw ingon ana pag huna-huna kay sama ra nga giwala nato mura ba tungod sa maong dili maayo nga nakita po nato sulod simbahan, mura nag-ato nang gitabunan ang kamatuoran nga ang Dios mipadayag. Mipadayag og mensahe. Di ba? Miribel. Dili na mahimo sa Dios nga dili ta katagaan og mugiya na to. Ang giya mao na mga pagtulunan diya sulod simbahan, mao lang ito nga ang Espiritu Santo gipadala o kanus-aman na padala ni adtong adlaw sa Pentecostes. Muna nga, ay nga itong simbahan kasaligan diha sa iyang mga pagtulunan. Boyno ang yawa mangitag paagi nga dili ta makasalig sa simbahan, parang di ta maminaw sa iyang mga pagtulunan. Muna mga palibog pod. Muna bantayan na to, no? Na ay mga pagtulunan sa simbahan nga dili na to masabtan. Kay naapoy strategy ang yawa nga ang maayo nga pagtulunan sa simbahan mangita siya paagi nga maunay himuong sayop sa mga tao. Parang dili tuhuan. Di ba? Tagaan mo na ako gisampol. Kining ako naman ang gisgutan. Nganong tawag ko na itong amahan ng atong pari. Kay buot sa Dios nga ang iyang pagmando makita on diha sa pagmando sa leader sa atong pagtuo diri sa yuta nga mo ng pari. Mo na ang hinungdan nganong tawag ko na itong father. Bisan gali ng leader sa atong pamilya. Nganong papa man, nganong father man, kay buot lagi sa Dios nga makita unta ang pagmando sa Dios
diha sa pagmando sa leaders pamilya nga mao ng amahan. Mao nung tanay katuyuan. Mao na nga atong tahuron ang atong simbahan sa iyang mga pagtulunan. Unya unsa man na pag ingon nga kay diba sa Isaiah 5:20 ang insakto himuong sayop ug ang sayop himuong insakto balihon. Mangitag paagi ang demonyo nga pauna-hunaon niya ang tao nga ayaw magtuwa na kay sayop na. Kanang pagtawag na tog father kuno sa atong pari. Kay unsa may teksto nga ilang gamiton kanang sa Mateo 23:9 kanang naingon bas Kristo ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta, ayaw mo pagtawag og teacher, ayaw mo pagtawag og pangulo diri sa yuta kay usara inyong amahan o teacher nga tuwa sa langit. Mayong kag usara inyong amahan nga mao ang amahan nga tuwa sa langit ang Dios. Then mo din ay ilang gamiton moingon sila nga sayop dayon ang pagtawag og amahan sa pari. Then mo na dayon na nga ang Katoliko dili na dayon tuhuan kay dili man na tinuod ng Katoliko kay gisupak manggali nang giingon dia ni Kristo sa Mateo 23:9 nga ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta kay usara ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Pero ang eksplanasyon nga Katoliko ana dili na ingon na naon pagsabot. Kay kung ingon na naon kuno nato pagsabot na may mga sita sa Biblia nga nagpasabot pod nga ang lideres sa atong pagtuo tawgon og amahan ilhon nga amahan pananglit sa 1 Corinto 4:15 niingon si Pablo siya amahan sa maayong balita. Diapod sa 1 Juan 2:18 si San Juan iyang gitawag og mga anak ang mga matuohon. So nagpasabot nagpakaamahan siya kay giingnan man niya itong mga matuhoon diya sa 1 Juan 2:18 nga mga anak wa man siya maingon og brothers and sisters. Wa man siya maingon mga anak pagpasabot katong mga matuohon nga iyang gitawag ana iyang mga anak sa pagtuo. Di ba? Si Abraham gani gitawag og amahan sa pagtuo. Di ba naa sa Biblia? Mao na nga dili dawtan ang atong pag-ila og amahan sa mga pari. Now nganong ato ning gisgutan aning padayon nato nga tema mahitungod sa atong bugnong lugaynon o eleksyon. Aron ipahinumdum natong tanan nga kanang mga pagtulunan nga gitudlo sa atong mga amahan o kaparian kasaligan nga mao unta na himuon atong gabayan parang mahapsay ni atong eleksyon. Mo bitang iklaro kay na, Father. Di ba? Father, honor your mother and your father. Tahoron ng ginikanan niya kaysa pagtuo atong ginikanan mo man atong mga kaparian, obispo. Santo Papa. Naon sa mailang gitudlo na to kung mag-eleksyon ta. Kana bang mag-black voting ta? Gitudloan batas to mga pari ana, mga amahan sa pagtuo wala oy. Di ba? Yang anong mag-black voting mangyuda, no? Kana usa na nakadili maayo o tilimad-on nga na unsaon ko na to pagkabot ana nato niya ng maayong panggobyerno kun dili nato subayon ng proseso nga gitudlo sa atong mga amahan sa pagtuo nga dili maayo ng black voting. Napoy uban himuon nilang insakto ng black voting kay naghiusa kuno. Di ba na ay tinuhuan nga ilang ipatuo sa ilang mga sakop nga maayo kuno ng black voting kay nag-usa man kuno sila. Na hinumduman na to nga dili tanang panaghiusa husto, di ba? Kay bisan kanang mga kawatan og tulisan naghiusa po na sila sa pagpanulis ug pagpangawat. O nagali sindikato nga nag-usa pod sa pamaligyag druga o tungod ba kay nag-usa po sila ng ilang mga buhat nga dili maayo, sakto na po sila kay nag-usa sila. Nya kay kanang black voting dili man na insakto nga pa naghiusa kay eleksyon gud unya anong diktasyon man. No? Eleksyon. Eleksyon pagpili ang tagsa-tagsa magpili. No? Unya anong diktahan man. Mao ni ragi butuhan kana ragi siya eleksyon bago na. Mao na nga kanang black voting dili na maayo nga panaghiusa. Sukwahi na.
sa tinuod nga diwa o espiritu sa eleksyon. Yan, naapoy politiko, ngayon ana po ilang pamaagi. O ilang manduan ng mga tao nila nga, o kini ha, o niya mo manduan ng kini, mo ni atong mga konsihalis ha, o mo ni, straight yun ay mo buto basta o dili aning mga kuwan, mao ba na eleksyon? Unsa na to pagpili og maayong kana bang mahimong leader diha sa atong pangagamahanan kung ingon ana atong estilo itudlo sa mga tao kung mag-eleksyon. Masiguro nimo na nga diha sa tanan nimong mga linya maayo gyud na. O nga usahay magbuwag sa mana ang uban tuwa dito speakers, ang uban tuwa dito speakers. O nga imong diktahan ang imong kuan nga kana regi pagabutuhan tungod kay kauban nimo. O bisag ayuhog balanse na to nga oy dili mas maayo pa man gyud unta to siya pero kay tuwa man gud dito sa pikas nga partido na dili na lang butuhan kay i-straight man gyud anang kuana kanang partiduha. Eksakto mo ba nay maayo nga eleksyon? Kini kay daghan magkwarta ning partiduha gud. Bahala straight gyud kay mo may mando gyud sa labaw. O na, di ang atong konsensya makaingon ta nga binuang ang atong konsensya mo ingon nga binuang gani nga eleksyon. Ano man? Magpili ko dag maayong leader niya ang anon dili man ta magpili og maayong leader. Ang ato nga tungod kay daghang kwarta, nakana lang bali na kay na. Unsaon na to pag pangandoy nga mahitabo gyud ng maayong panggobyerno nga ang atong eleksyon padaan wa na paltus na. Saman buangon na to ang Ginoo. O Ginoo, taga-imig maing panggobyerno, pero mag-black voting lang me. O mag-ibaligya lang namo among boto. O bisag sagrado ni na murag sa pagtuo pa na Simon ni. Di ba? Sagrado nya imong ibaligya. Di ba? So ingon na no nga magsige latag pangandoy maayong panggobyerno pero taman ratas pagpangandoy pero dili na to ipakita sa buhat, di ba? Ang insakto nga pagtuo na ra bagay buhat na, di ba? Niya naaman na proseso, naaman na gyud kanang gitawag na tug siyensya anang unsaon pagkabot sa kamaayong panggobyerno, di ba? Ang pagkabot sa kamaayong panggobyerno kanang pagsunod pud sa proseso gun sa maayong eleksyon, di ba? Oo, di man po nato paminaw na itong mga pari kay muana man dahin ta. Mga pari bitaw, utro po na. Bitaw, utro po na silang masalay po sa ilang pagkatao. Pero kanang ilang gitudlo diha, dili na ila. Na ay Espiritu Santo nga responsable nga nung nakatudlo sila ingonana. Kana na yung moingon o nga, bawal lang pamaligya o pamalit og boto. O kana, mayroon kang ilaran ng pagtulunan. Dili oy, bisag unsa ka dili maayo batasan anang pare kung moingon na siya dili maayo ng pamalit og pamaligya og buto. Insakto gyud na. Insakto gyud na bisan pag kinsang paria ang buluyagon gasulti ana. Insakto siya kung mosulti siya ana kay mo magyunay. Mo magyunay atong usahan nga unsay maayo diha sa eleksyon, di ba? Muna nga ako magpahinomdom sa matag usang naminaw karon nga dili nato lahapon kung maghisgot galitag simbahan kay ang uban himuon nila nga ang simbahan dili kasaligan gumikan na ng iyang darkness pod sa kasaysayan, no? No, mungisi ang yawa ana kung di na ta maminaw sa simbahan. Nga naman hibalo man ang yawa nga naay kasaligan diya simbahan kana iyang pagtulunan. Okay, dili kana bang ingon ta nga ang Ginoo ato na lang ipadaplin mo ingon na lang ta nga wa nay kuan ani wa nay giya aning sakto atuan na ni tanan. Atuan na ni tanan. Pwede na ta magpatakaon sa atong buhaton. Gibiyaan na ta sa Diyos diri sa kalibutan. Mahitabo bago na. Ang Diyos naara
Nara, gireveal niya, gipadayag yang pagtulunan daghang kaing mga pamaagi. Kita mulikay lang ta, no? Tungod sa atong mga personal nga mga intereses, tungod sa atong pagkatawhanon nga mo'y silbing tamis natong sundon, di ba? So mao na no nga unsaon nato pagkabot o makabatuntag maayong panggoberno og sa atong eleksyon pa lang gibinuangan na nato. Diba, sige tag panghandoy nga maayo atong kuan panggoberno ana nya dili day maayo ang atong sistema pag eleksyon lang daan. So mo na nga mohangyo ta no ang tulumanon lamdag sa kahitasan, mohangyo jud ko ninyo nga atong tarungon ng atong eleksyon, atong paminawon ang gitudlo sa atong mga kaparian unsaon ang atong eleksyon nga wala nang pamaligya o pamalit og buto, no? Ang atong tamdan kanang guidelines nga ihatag sa simbahan. Unsa nang kwalifikasyon sa usa ka kandidato nga angayan butuhan. Nakaron kung pananglit maglisod yung tagpili kay murag na adyoy apan matag kandidato. No ako, personal din ako. Personal ako ni nga kuan kay bisan mga kaparian gali akong nabantayan sa ila pong personal dili pod magparehas. Pero kita mga Katoliko usa ta sa mga opisyal natong baruganan. Pero sa personal na to mahimong di ta magparehas. Kay bisan ang mga kaparian ako kuan ko nila maminaw ko sa ilang personal. Mayon gay kag pananglit og ang kandidato na agyoy apan. Sa tupa puros ibil ba pero dili parehas ang gibug-aton. Asa man ka mo pili? Now naipare nga moingon nga pili na lang tag lesser evil. Pero napoy pare, nagali obispo mo ingon nga, ibil ra gihapon. Mao na nga, dili na lang ta mo boto kuno kay parehas man ibil. Bisan pa kunog lesser ang iyang pagka-ibil, ibil man gihapon. So kung mubutar kuno kaniya, parehas ra gihapon, libutar gihapon kag ibil. Mo nang dili magparehas ang personalan nga point of view. Sa pipila po nato ka mga pare. Pero ako, diri ko sa akong personal, diri ko mo side sa both lesser evil. Nga naman. Kaya ingunahan ni Mangguna, kung pananglit, no, murag makonsensya manggod po ta mo kadaog tong mas bugat ang iyang pagka-evil. Nga naman. Kung paminaw ni mo nga ingunahan na nga, mas grabe man tong iyang pagkadaotan. Nya, kining usa dili. Nya, ako, mabutar na lang ko atong lesser. Nga naman, makonsensya man taog makadaog tong mas grabe ang iyang pagka-evil. No. Tabangan na lang itong lesser kay kung mudumala na og makadaog ng mas grabe ang iyang pagkadaotan, mas dako ang distruso sa atong katilingban nga iyang mahimo, di ba? So mao na nga tabangan na lang nato sa atong buto kadtong lesser kay kung siya nay mudumala dili ra kaayo grabe ang pagka-distruso sa atong katilingban, di ba? Pero wala ta mahimot sa iyang pagka-evil. Mo na kung atong timbang-timbangon, di ba? Dili ingon nga nibuto ta niya kay bisag evil siya. No, dili ta gusto ana. Pero wa man gyud mapili. So lesser evil na lang. So ato ning ipadayon, no? Ugma pohon, no? Hewa naman tayo igong panahon. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, sa atong Diocese of Dipolog, binaagi sa atong obispo, Monsignor Severo Caermari, uban na sa mga kaparian. Kini ang ubos ninyong alagad sa maong tulamanon, Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Expedito Ilumba o Danilo Luod, hangtod sunod higayon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas.
Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon.